Ani mga SDA makikidebate. Pangutana. Ang sunod nga pangutan. Oy, pura magnambahad. Bantay lang ka. Palihog nang i-clarify lang. Sige, Brad. Okay, dagang salamat. Brother Kenneth, andam ka na ba sa pagtubag sa mga pangutana? Tinahod nga pinanggang kaatbang, kalaway sa Dios, uban ni Santa Maria, andam na. Okay, dagang salamat. Unang pangutana, uyon ka ba sa imong tema nga matuod ang imong tema nga nagkanayon imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo, uyon ka ba? Niyan tubag. Ang akong giyunan nga kining simbahan ng Katoliko, di naman nimo ang ipangutana unta kung naminaw pagkaganiha, kay akong giyunan nga kining maong simbahan ng akong gipaskupan mao gyud ang tinuod base sa kasaysayan ug bisan pa base sa mga basahon nga atong gibasa Objection, kaniya. Mr. Moderator. Og sa objection? Ang akong pangutana, nga nangutana lang ko niya, uyon ba siya sa iyang gipamatudan nga ang Roman Catholic Church, sumala sa atong nasabutan. Uyon, muday akong pangayo lang nga. Oo ba o dili? Uyon ba siya o dili? Tubagon ang pangutana, oo o dili o niya 30 segundos Oo. pinakamubo nga tubag. Sige. Ang akong tubag kaganiha akong i-qualify nga akong uyunan nga kining Roman Catholic Church mao ang gitukod sa Ginoo ug kun moingon kag Catholic Church, that is referring to the Roman Catholic Church which is founded by Jesus Christ, sumala sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Una kung naminaw pakaganiha di na nimo ang ipangutana. Okay, so salamat to sa pangutana. Ning gamit ka og sumala matud pa sa imong tema sumala sa Biblia standard nga mga referensya. Kini bang imong gigamit nga Biblia og imong standard nga referensya nga gigamit nagkauyon ba o nagkasinupakay? Niya ang tubag. Ang atong gigamit nga mga referensya nagkauyunay nya ikaw ra gyud ni supak. Salamat. Sunod Onya, pangutana. akong i-qualify. I 30 have seconds ang 15 seconds to answer your Sige, question. Sige. O bisan gani ang inyong basahon nga niya sa itong mga kamot kining The Ministry of Seventh-day Adventist nga sinulat niya itong December 1928. Wa pa kumatao ining panahon na. Niya sa itong mga kamot karon unsa may gisulti diri sa inyong basahon. The Roman Catholic Church. Sobra na, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Sige, atuloy pa. Objection, Mr. sige. Moderator. Objection. Sige. Ayaw hukmi ang moderator nga misubra na kay naamantay moderator. Sige. Unya, mamilaw tas moderator di na to Objection, hukman ang moderator. Wa nga, ako maghukom sa atong moderator, Brother Kenneth. Ang ako lang, kaya may time nga limit god ang gisulti. Sige, atong isip atong ihatag sa moderator ang time. moderator, Ang imong katungdanan, Mr. Moderator, ang katungdanan, i-remind siya nga pagpangutana di kay manugo nimo pundangon ko. Sige, aron Wala ko nga manugo. Wala ko objection, manugo. no? Isip moderator. Sige, ato na lang ipatawas ang tubag Sige, atong sige. tagang 15 segundos para matubag sa ang pangutana. Atong balikon ang ilang libro, pamplitong 1928 December nga nag-inon. Apostolic Christian Church, Roman Catholic, Imperial State Church, founded by Jesus Christ. Naa sa inyong libro, Universal Church established by Christ and His Apostle, continued in the time of Constantine. Time. Sunod Nagpadayon pangutana. panahon ni Constantino. Sunod Okay. pangutana. Di sa ka nakukukdon anak, wa matay oras. Di sa ka nakukukdon anang nga referensya. Matod Pangutana. di mo. Uyon ka nga nagkauyon ang Biblia og referensya nga imong gipanggamit ug ako lang ang nisupak. Nagpamatuod ka nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Asa mabasa sa Biblia nga ning-adto si Kristo sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church? Niyang tubag ang atong pinangga nangita o kanang sinugba nga sinabawan. Objection, Ang Mr. akong- Moderator. I have 2 minutes, I have 1 minute o 15 Naatay seconds to balaod answer nga your na question. objection ni address sa moderator akong Wa ko ning i-address. object. Sige, Akong itubag. ata moderator. Sige, Oh. unsa imong objection? Ang akong objection, wa ko mangutanag sinugbag sinabawan. Ang Oh. akong pangutana, hain mabasa sa Biblia nga kana si Kristo ningadto sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church. Niyang tubag. Ato na 30 nagitubag seconds, kagaya. Nga ang simbahan gitukod ni Kristo sa Jerusalem o gilugway ang headquarter niini didto sa Roma. O asa mabasa Roma 1:8 nga kining pagtuuha matod pa ni San Pablo, the Christian Church nga naa didto sa
Roma iyang gisulatan, wa man magtukod si San Pablo iyang kaugalingong simbahan. Sunod nga Kana pangutana. nga iyang Napay- gitukod mauna ang Catholic Church, Napay- which is giangkon siyang libro that is universal gikan sa Roma mi lungtad sa Pilipinas Time, tibok sunod kalibutan. nga pangutana. Sunod nga pangutana. Kung dili mabasa sa Roma 1:8 ganing adto si Kristo sa Roma aron sa pagtukod sa Catholic Church o sa Roman Catholic Church, uyon ka nga imo-imo ra na nga pagpamatud og dili mabasa sa Biblia. Akong objection, Mr. Moderator. Sa objection. Wa ko nagpamatuon nga datong Roma. Ang akong gipamatud-an nga kining simbahan na miabot sa Roma nga dala ni San Pedro o San Pablo o Mikaelap sa tibok kalibutan ug muna gikaangkon siyang basahon. Ay, Paminaw. As a Paminaw. moderator, Brad Cesar Miano, as a negative side, usba ang pangutana adto sa affirmative side. Okay. Ang akong pangutana nga asa mabasa mo na akong pangutana kay iya mo iyang ipamatud-an Mr. Moderator nag-ingon man pamatud-an ko matud pa sumala sa Biblia og sa standard nga mga referensya nga ang Roman Catholic Church maong gitukod ni Kristo nga simbahan. Now karon iya man ning gipamatuod nganong mo dinay man si ani. Ako sublion ang pangutana. Sige, pangutana. Hain mabasa wa ko mangutanahan ni Apostol Pablo. Objection, pangutana, direct ko isa. karon. Ay, tinuodan ni, wala mangutana, Mangutana mangutana. ko karon nimo akong sublion. Hain mabasa o kung dili mabasa sa Roma kapitulo 1 versikulo 8 nga si Kristo ning adto sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church. Uyon ka nga nagbuot-buot na kag pamatuod nga walay mabasa. Wa gyud ko wa nagbuot-buot og pamatuod. No? Ang imo lang gibuot-buot diha nga patuon nimo si Ginoong Jesucristo sa Roma nga humana man siyang tukod dit kaduha sa magtukod mahitabo ani. Humana siyang tukod sa Jerusalem, pagtukod sa Jerusalem kining pagtuwa miabot sa Roma, wala sa Arkansas, USA. Gikan sa Jerusalem miabot sa Roma ay suguha si Kristo padtuag Roma. Kay ang pagtuo gitugyan na niya sa mga apostoles panglakaw kamos tibok kalibutan dad-a kining maong simbahan nga gitawag og All Nations Catholic Church munay saktong tubag si Sarmiano. Time, sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Gigamit nimo ang Biblia og standard nga referensya. Ang akong pangutana matod pa nimo sa Roma 1:8 nasangyaw mas tibok kalibutan. Ni aman sa inyong libro sa Vulgata Latina. Sa footnote sa Pinadayag Kapitulo 17 na adinhin nagkanayon ang Babylonia. Objection, Mr. Moderator. Stop, moderator's time. Oh, Okay, objection. wa ta magtimag Babylonia. Sige. Ang atong Sige. tema Kamas dre. akong pangutana. Ang atong objection. Sige, objection sa. Ang kabalo ko mabuti Santo Papa niya ang ending ani Santo Papa niya 666 muna akong kung wala siya pangutana sa Roman Catholic Church pwede ta maghimog laing tema. As a moderator, Ay ayaw pag lapas. as a moderator, affirmative o negative side, Brad Cesar Miano, bungkaga ang gipamatuod ni Brad Kenneth nga pamatuod niya ang Roman Catholic Church magitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Okay, so balik sa pangutana. Okay, Okay. balik. Don't judge the book by its cover, Brother Kenneth. Wa pa ko kamas ko pangutana, ayaw Pangutana. hukmi. Oh, sige, Okay, pangutana. paminawa sa kong pangutana. Manong mura makagikatlan. Objection. Okay. Objection. Sige, Oh, dili Wala na eh, tayo ito, wa- mga- oh. Hulmas ako, Christian, pahulmas ako. Kristyano man ta, watay kuhan, wala tay personal attack. Wala. Kristyano man ta. Wala. Kami di man may personal kay kabalo man me, no? Sige, Sige. pangutana, Brad Cesar Miano, Okay. negative side. Akong humnon sa akong pangutana, Mr. Moderator, ha? Okay, sige. Before siya mo judge og nikawas makustima. Sige. Naaman din sa inyong libro sa Vulgata Latina, sa Pinadayag Kapitulo 17, sa iyang footnote nga nagkanayon, ang Babylonia, ang siyudad sa Yawa, nga naglarawan sa Roma, nga naggukod sa ang mga Sisar naggukod sa mga Kristohano, mga Kristiyano sa ilang pagtuo. Uyon ka ba? Hain may nakuan ani na nasangyaw ani ang pagpanluto sa Roma sa iglesia nga iya sa Kristiyano o ang Roma nga gitukod ni Kristo? Brad Kenneth, okay ra ang pangutana? Okay, bisan medyo distance sa juta estima atong Namay tubagon Roma ha. god. Sige, Ang atong that's okay it, na Dan. may Roma. Oh. Dili tanang kiling-kiling ha ice cream makadungog kag Roma dili na nga kanang lugar ra kaniadto manggod ang naghari ana mga emperador. O kay emperador pagano sila. Gusto sila nga ipasimba ang emperador apan sumala sa kasaysayan the only reason why the state try to crush the Catholic Church kay ang simbahang Katoliko dili mosimba sa
emperador nga mo'y nagpatay, sila mo'y gipatay. Apan kaluoy sa Ginoo ang emperador na konberte 321 AD og hinungdan nga mauna karon ang Roman Catholic Church nanukad sa Roma kay ang mga pagano kaniadto nahimong Kristiyano. Time, sunod nga Mao nga pangutana. sa sulat diya sa Roma 1:8 matod pa time. Christian Church. Time na, So time, sige, sunod nga pangutana. Di talang kagukuron ka po ni Brother Kenneth. Ang akong pangutana, Last 1 minute. ang akong pangutana, murag ko na lang nino, last nga pangutana tingali ni. Dili ba, napay 1 minute. Ana pa 1 minute. Okay. Ang akong sunod nga pangutana, Brother Kenneth, nag-ingon ka man kaganina sa imong tema, ngayon pamatod ang Roman Catholic Church mao ang simang gitukod ni Kristo. Sa imong referensya nga gigamit sa Universal Encyclopedia kun sa International Encyclopedia, gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem ang Catholic Church. Ang pangutana karon mao ni, asa may tinuod ang imong referensya nga ang gitukod didto ni Kristo sa Jerusalem ang Catholic Church o ang imong pagpamatod nga Roman Catholic Church di ay may tinuod ana. Pulos gyud na tinuod. Kay ganuan ang pagtuo gikan sa Roma matod pa sa Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Oh. Ang pagtuo sa Roma di na moabot didto, ang pagtuo sa Jerusalem moabot dito sa Roma aron makahabaton og bunga. Maura na pagtuo bro niya no. Gikan sa Jerusalem mo dawata o dito ang headquarter karon sa Roma. Maura na pagtuo. Wa gyud na nagkasumpaki. Ang panguna-una ra gyud 70 nagkasumpaki pero ang ilang libro o ilang pamplito nagkanayon dili kita makasugakod sa pagsupak sa kamatuoran nga kining Roman Catholic Church matod pa the Catholic Church mao ang matuod nga iglesia, Principe Course, libro sa Badista, do na patay sobre kanus ang gipadala o kinsay gipadalaan. Sunod og katapusan nga pangutana, Okay. Francis Armiano, kay wala tayo oras. Pangutana. Okay, katapusang pangutana, Brother Kenneth, gigamit mo ang Roma 1:8, Mateo Kapitulo 16, 18, Mateo Kapitulo 28, 19. Gigamit mo ni siya, uyon ka ba nga walay nabasa diri, dili mabasa dinhi sa maong bersikulo, ang imong papamatuod nga ang Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo. Uyon ka, Di- walay mabasa. Ang pagtuon dunay pagbasa ug pagsabot. Kung mabasa ang imong pangayoon, I have here the Bible nga gitawag og Confraternity English version, Mateo 16:18. Usa lang ka bersikulo ha, Mateo 16:18. And I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Roman Church. O gikumpirma ka na sa inyong basahon. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Bisan unsa na to ka bright nga protestante, dili kita makabuntog nining kamatuoran. Inyong libro Disyembre 1912 nagpamatuod sa Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Og mao kanay kamatuoran, Brad Miano. So time, pakpak, no? Salamat sa So, ang atong hinigugmang pinalangga nga kaatbang karon maisog ug malig-on nga nagpamatuod unta nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia ug standard nga mga referensya. Ug matud pa niya na ay iyang dala karon 15 ka mga standard nga referensya. Pero naningala ko sa kong kaatbang. Sa di atong gipangutana hain mabasa niining gipanggamit niya nga bersikulo bisan naman lang gani sa referensya. Ang yan tema nga ang Roman Catholic Church maong matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo hain mabasa ang gitubag. Mabasa ang pagtuon, mabasa og masabot. Karon pa ko nakadungog igsoon. Nga naay mabasa, dili mao'y masabot. Kana hinoong walay mabasa, mao na hino'y nasabot. Muni kuyaw nga estratehiya o matang sa theology. Kay ang dili mabasa masabtan, bahalag way litra, makasabot. Matod pa sa Nehemias 8 versikulo 8, basaha unya sabta. Kini way nabasa nasabot na. Kuya no? Pero niya igsoon, aton sulayan pagbasa kung naa ba ni ang Roman Catholic Church mong matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. So gigamit niya ni Confraternity version. Sa tinuod lang igsoon, dili kay nako madawat ang Confraternity version nga naman bisan ang ilang mga pari. Wala gani muuyon ani igsoon kay kuni uyon pa gibutang sa ilang basahon sa ilang Biblia nga hubad.
naa sa amo mga kamot karon kining Biblia nga ay hulagway sa giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Objection, Pasaylo Mr. Monitor. So, Sige, ayun. Oh, Ako nang katungod. objection. Ako nang katungod. Sige, Brad Cesar, may ano Okay. ako sa paminaw I niya. have Oo, a sige, objection, no? Sige, siya ito yung objection. Ang objection, murag naabot na ta Santo Papa ini. Dili, ako lang ta. ipaila-ila. Sige, objection granted. Eh, waman mi nagtimag kuan sa Santo Papa, picture Santo Papa. Mr. Moderator, counter objection. Okay. Wa ko nagpamatunog sa Santo Papa, gipaila-ila lang ako kining Biblia hang authorize. Sige, balik ta sa tema Brad Cesar Miano, guba Oh. ang gipabarog ni Brad Akirit. Mao man gani. Okay. Sige, padayon ta, resyo, mga oras. Okay. Agig prueba ni ini kining Biblia nga gibutangan gani sa hulagway nga giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Atong basahon ang Mateo 16:18 og ning uyon ba ni sa ilang hubad maubay iyang gibutang sa hubad sa ilang confraternity version kanay Roman Catholic Church. Ato basahon daw Mateo 16:18 niya nagkanayon. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Gibutang ba ang Roman Catholic Church? Gibutang ba ang Roma? Nabasa ba? Wala. Gibutang ba rin sa Katolik na lang binisya sa Katolik nga malukpanon? Makailapon? Wala. Tungod kay bisan pagani ang ila igsoon, dili mo dawat ni ining bersyon na. Pero sige lang, iya man ang katungod paggamit ni ini. Wala pud mabasa di ang Roman Catholic Church. Mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Wala itawon nga ni Roma, di na mabasa. Pero sige lang, kay mo mainyo nga sabtan, di mabasa. Okay, rana ninyo. Okay. Gigamit ang Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Tanawon ko na nato ato daw basahon, naaba diha ang Roman Catholic Church. Ang yan tema nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Okay na kanayon. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios, pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Wala madiniina nga ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Roma o ang matuod nga simbahan ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Wala man. Mao ra ni problema ron. Dili ni personal ha pero naningala ko. Ako nga dili makakita. Nahibalo nakabasa diha sa Biblia sa Roma 1:8 nga wala mabutang ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Niya ang atong igsuon nga makakita gibasa ang walay mabasa. Gipamatud-an ang walay mabasa. Munang ako saludo ko nining matang sa kahibalo sa debate nga pamatud-an ang walay mabasa. Ha? Bahala siguro og kinini ang dili mabasa basta mapamatud-an lang yun. Okay ra man na. Nga naman katungod ba po na ang pagpamatuod sa dili tinuod? Kay ang tinuod mao ra man gyud ang mabasa. Okay, walay mabasa igsuon sumala sa record nga ang Roman Catholic Church mao ang matud nga iglesia nga gitukod ni Kristo dili makita diha sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Unsa man di ay igsuon ang makita diha sa Roma 1? Unsa man ang pagtuuhan nga nasangyaw sa tibuok kalibutan? Ni araay atong basahon unsa kani pagtuuhan no nga nasangyaw sa tibuok kalibutan? Versikulo 23 o 22 o 23 sa Roma Kapitulo 1. Mauni ang nasangyaw sa tibuok kalibutan. Roma Kapitulo 1, versikulo 22, matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. 23, imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa sama sa dagway sa tao sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. O mo na siya Objection, nasangyaw. Mr. Moderator. Objection, natay objection o say objection. Kaganiha, datang gibalik-balik nga balik tas tima. Balik na tas tima kay larawan na sad human Santo Papa, larawan man ang imong gisgutan noon. Wala ta Counter mong gisgot objection, og larawan. Mr. Moderator. Oy, Okay, asa- pabuta brada. ko, Sige. Mr. Miano. Sige, Juan, unsay Supaka concern? ang kamatuoran nga gi sulti sung libro kini may matuod ay ata mo dagag larawan. Okay, counter Okay, objection, Mr. Moderator. Objection granted. Okay, Okay. atong objection sa negative side. Okay, ang counter objection ako, Mr. Moderator, nga dili niya angayan ni siya nga kanana ang babagan, nga naman, ang giingon sa versikulo 8, nasangyaw sa tibuok nga kalibutan ang ilang pagtuo.
Okay, Unya okay. di man mabasa dinhi ang iyang pagpamatuod nga ang Roma mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Mo nang ato gipailail-on sa pagtuo. Okay, so balik muna ta siya sa proper. igsoon. Okay. Objection. Balik ta sa tema. Okay, kana, Okay. kana. Okay, balik na Oo, sa tema. Balik, balik yun. So, Ang tema, time resume, last 3 minutes. okay. Balik yun. Ang tema igsoon nga iyong gipamatuod-an nga ang matuod nga iglesia mao ang Roma gitukod ni Kristo. Gipaningla nato siya asa mabasa nga mga referensya walay ikapakita. Nga naman tungod kay dili mapasa bisan pa sa Biblia nga ilang gipanag-iya nga ang Roma, ang Roman Catholic Church mao ang tinuod nga iglesia. Matud pa niya nakaabot ko no sa Roma. Usaon pagkaabot sa Roma, usaon po ay pagkaabot sa Roma. Nga dito magani gi matod pa sa ilang mga pagpamatuod nga inyong madunggan si San Pedro gani dito magani gipatay sa Roma. Bahalag way mabasa silang bersikulo. Mo ba nang pagtuuhan mo matuod nga iglesia? Kung mao matuod nga iglesia ang Roma, nganong gipatay man nila si Apostol Pedro? So dili na siya mo matuod nga iglesia igsoon. Last 2 minutes. Mao na siya ay oposisyon sa tinuod nga iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia igsoon wala tukura dito igsoon sa Roma kun dili dire sa Jerusalem. Ha? Dili mabasa. Mayong nakaabot sa Roma, nakaabot ang apostol pero wa makaabot. Wala mudas ang masangyaw ang ilang pagtuo. Mao pa kaabot si Pablo igsoon oy sa Roma. Last Wa 1 pa to minute. masangyaw ang ilang pamatuod. Muna nga akong ikonklusyon. Ang iyang tema nga matud pa niya kamatuoran, dili gyud kamatuoran kay walay na kabarog, dili mabasa. Lisod kay igsoon nga sabto nimo ang walay mabasa, naay mabasa, dili na hinuon masabot. Mao ni siya ang walay mabasa. Mateo 28 versikulo 19, di kakabasa nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa iyang pagpamatuod nga wala mapamatuod. Daghang salamat og ang Dios magapanalangin. Sa pagsupak nimo sa tema, Brad, si Sarmiano, naaba ka saktong panghuna-huna, uwa. Okay. Mr. Moderator, objection. Usay objection. Ang iyang pangutana lang dili kay personal. Oh, Kay personal pangutana lang na. naakaba sa hustong panguna na wala o si pagtuon mo na ko igsoon. Okay na. Okay, Kana so, mo yung ipabot nga tubag. sunod nga Wala Okay. nga ayaw ng personalan. Kay Kay na, edukado maghaka. Kay na. asa ha, Oh. moderator's time, gitubag na sa negative side, Naa. affirmative, may pangutana nga naa. Oh, Okay, sunod ay, na pangutana. Ayaw na Ayaw. personal, bro. Ayaw, So, okay, so, dili man ta mo gamit di sa mo na mga personal. bad words, Ayaw pa no? personal. Di mo na personal. Okay. That is- pasabot ang wasa una. That is only a Oh, confirmation, ayaw. no? Sige, nag-ila ko Kay nimo. imo man gikumpirma nga naa ka sa Di, na- saktong nag-ila ko panghuna-una. nimo. Pangutana. Oh, sige. Sige. Sa mabasa sa Friendship Course sa Seventh-day Adventist nga gipadala nga to kang Brad Eric Romero dito dapita sa Talisay Sibugi kang sa Cagayan de Oro nga nagkanayon ang basahon. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Tinuod ning inyong suwat o sayop? Subayonon pa na nimo igsuon. Kanang imong referensya kay di pa na siguro original. Objection, Mr. Moderator. Subayonon pa. So 30 A categorical question must be answered categorically. uyunan o dili dayon. Okay, Nara nimo, Brad Cesar, dili ano? jud kumuuyon na kasubayonon pa ng Okay. referensya. ha? Okay, so tubag pa si Sarmeno napa kay 15 segundos. Okay, Okay. dili kumuuyon ana tungod kay subayunon pa nga referensya kay nakaplagan namo kadaghan mo gipagkuptan nga mga referensya gikan sa Seventh-day Adventist nga inyong gipang-editan. I have here the sobre mismo nga the Isa. voice of ay sapaw. Walay problema sa Kay di kasaka sa langit ang mananapaw. Ay, mao ay ba? sapaw. Sunod nga Ay pangutana. sapaw. Ang mabasa dire Katoliko ang matuod nga iglesia matod pa ninyo subayunon pa uyon ka nga wa pa kakasubay. Subayunon pa ng inyong referensya nga di na original. Muribot ay pasabot. Kay di man ni original sigo nimo. Unsa may prueba nimo nga dili ni original nga wa pa Objection, Mr. makakasubay. Moderator, ang akong Objection. katbang nimbulag sa tema. Ang iyang tema, Roman Catholic Church, akong giguba, wa mi magtima nga unsa katinud ang iyang referensya. Moderator's time ang nahitabo ni nga naata sa interpellation period sa negative side. So ang nahitabo ani no as a moderator giguba sa negative side ni Brad Cesar Miano ang gipabarog sa affirmative unya nangutana sa negative side ngadto ni Brad Cesar Miano. So padayon ta sa Okay, pangutana. padayon. Salamat tinahod nga At moderator. man nga wala nagpabarog ang affirmative sa iyang tema. Naana sa pagpangutana sa imong ginigar. So padayon ta sa Ayan, pangutana. nakasugod naman gyud siya tubag. Ayan tubag kaya na subayunon pa niya miingon siyang piki.
giunsa man nimo pag-ingog piki nga wa pa Objection, subay. Mr. Moderator. Okay, Wa objection. iya ra nang baba nga nag-ingog piki. Ang akong ingon, subayunon pa ug unsa Okay. katinud ang Okay. referensya. Okay, Kay granted. Sunod pangutana. Kay subayunon pa man. Awa na rin sika pagutan Ay, sa Ay, Brad, objection. pangutana sa, no? Ay, Sige, sapaw. pangutana Ay, sa- sapaw. pangutana, Nausa man sige. Abi man ako. Buta ni mga SDA makikidebate. Pangutana. Lagi. Ang Bantay lang ka. sunod nga pangutan. Oy, pura wag nambahad. Bantay lang ka. Bantay lang ka. Palihog lagi clarify lang Sige, Brad, Cesar Meano, no? Basig. Og, Dili, Oo. akong i-clarify, affirmative. akong i-clarify. Okay, Pangayo clarify sa lang. nangayo ang atong affirmative brother, Mr. Moderator. Okay. I-clarify ko ang akong ingo bantay lang kabot ipasabot kanang iyang inistoryahan igsoon Ah, nga okay. abi ng SDA bantay lang musuko pud siya mo ingo pug bantay po ni mga Okay, Katoliko ha. sige. Salamat, Oh, salamat, sige, salamat. moderator's time. At least, Time kumbati lang sa resume. rason, may labot Sunod ko nga, rason. Sunod pangutana, affirmative. Mm. Ngadto sa negative. Matod nimo walay nabasa kaganiha. Mm. Akong gibasa kining basahon ninyong oo katoliko ang matuod nga iglesia nakadungog kaganiha wa. Okay. 30 seconds. Sige, tubagon. Mm. Okay. Ang tubag nakadungog pero ang imong tema nga ang Roman Catholic Church dili mao'y nabasa. Matod pa nimo kaganiha way nabasa unya karon naa kay nadungog. Okay. Ang akong pangutana ay Francis, ay no? sabaw. Pangutana sa- Matod pa nimo nagpamatuod kog way nabasa karon na sad miingon na sad ka nakadungog ka sa kong gibasa amay tinuod gyud ni. Okay. Nabasa nako wa. Tubagon. Tubag. Ang akong nadungog nga walay nabasa ka nga Roman Catholic Church dili kay ang buti pasabot nakadungog kog nagbasa kang Roman Catholic Church wala kay nabasa nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia. Okay. Mo day at kung tubag igsoon. Gibasa nako kaganiha matod pa ni wa kagabasa kadungog og Roman Catholic Church. Gibasa nako kaganiha ang Grolian Encyclopedia Volume 5 page 106. Doon ay giingon dire nga kining maong pulong Katoliko reperado sa Iglesia Katolika kon Roman nga gitawag og Roman Catholic Church. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Giingon dire gibasa nako ganiha nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church matod pa nimo wa ka kadungog karon nakadungog na ka wa pagyapon. Okay, tubagon. 30 seconds. Tubagon. Okay, ako na tubagon ang imong manindot kayo nga pangutana. Matod nimo gibasa na nimo ang imong Biblia igsoon og imong gipagpamatuod Biblia og mga referensya. Wa ko kadungog nga nagbasa ka diha sa Biblia before sa referensya igsoon nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So, di May ka- sorry, dili madawat ang imong pagpamatuod. So di ka mauyon sa Grolier Encyclopedia. Kay wala mabasa sa imong unang passage nga sumala sa Biblia og mga referensya. Wa man sa Biblia. Gidawat nimo ang timang referensya ang pulong og buot pasabot Biblia og referensya gidawat nimo ang pulong referensya. Pero nganong di naman ka modawat ining referensya karon? Okay, Kay mutubag gidawat ako. pa nimo ang tema kaniya with reference. 30 seconds. Mutubag ako. Oh, 30 Okay. seconds. Nganon dili ko modawat karon kay matud pa nimo imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia sumala sa Biblia og mga referensya akong gipaabot nga basahon nimo sa Biblia. Uy, wa man basa sa Biblia. Nindiretso magreferensya. Unta ang imong tema ning ingon na lang unta ka akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia sumala sa mga referensya. Gibutangan man nimog Biblia. Unya wa makay nabasa. Wa- Di ka kabasol na ko ay panapaw. Oh. Kay di makasud sa langit mananapaw. Okay. Abi na ko mga Katoliko ni pud mananapaw. So, time, sunod Okay, pangutana. time. Sunod Matod, pangutana. matod nimo kaganiha wa kay nadungog kaganiha nga naay nabasa sa Biblia. Unya karon akong basahon pagbalik basig makadungog ka Mateo 16:18 Confraternity English version and I say today though our Peter upon this rock I will build my Roman Catholic Church. Unsa may Bisaya ana? 30 Specific. seconds. 30 seconds. Okay. Bisaya. Tubag na ko. Okay. Ang tubag na ko igsuon kana magong imong gigamit wala nawata sa inyo nga mga obispo. Nga naman, dili man na mabasa sa inyo. Gipabasa ko man na kaganina. Pasaylo ako igsoon di ko makadawat anak kay wa gay modawat inyong obispo. Ako pa hinuon. Pagsiyor mo niya oy. Akong pangutana wa ko nangutanag obispo. Ang akong pangutana unsay Bisaya? Mateo 16:18 wa pagkakadungog ka kaniya at least karon nakadungog na ka sa nagudlugog nimo. Miingon siya nga I will build my church, Roman Catholic Church. Unsa may Bisaya ana? Kana lang, Bisaya Tubag. lang. 30 seconds. Okay, ang tubag, mauni. Kanang imong gisulti nga abi siya nga Roman Catholic Church. Nga Gitukod ni Kristo sa Good. tupa ang Romano Katoliko. Kanang imong gigamit nga Biblia wala dawata lagi sa inyong mga obispo. Nganong mudawat man ko ana nga wa man na dawatas niyo mga obispo. Time, Sunod, sunod nga sunod. pangutana. Sunod pangutana. kung akong mabasa nga gidawat kini obispo,
Okay. Uyon Kung ka nga mabasa namakaka. niyo, Ayaw Asa, sapaw. negative. Okay. Sige, padayon na sa ang pangutana. Akong ang basahon. Oh, dili panahon Nihil, Mr. asa. Moderator. Asa. Dili Ayan. panahon sa pagbasa, panahon sa pagpangutana. Akong basahon ang gibasa kaganiha nga wa nimo dawata sa Objection, obispo. Mr. Okay, Moderator. asa ha, moderator's time. Oh. Mihatag siya Brad Cesar Miano sa negative side, mihatag sa premise. Oh, premise. Diyon paghuman pangutana. Sige, Okay. ang pangutan Sige, sige, sige. aron Premise sa kahapsay. Ah, sige. Premise, nihil obstat, Reverend Father Monsignor Henry Grimelsan, Reverend John F. McConnell, Reverend Joseph Tennant, Imprimatur Boss Reverend Thomas McLaughlin. Pangutana. Pangutana, matod nimo kaganiha wala dawata sa obispo. Karon, gidawat bali sa obispo. Uyon kang gibakakan nimong kaigsunan atong naminaw. 30 seconds. Tubagon? Tubag, 30 Okay. seconds. Kaya nagbasa man ka, ako pong ipabasa din sa Biblia Objection. ang mga imprimatur. Ako nanugog pabasa. Oh, wapo ka na ko. Wapo ka. Isugo ka rin. Ang ano Objection, ba? objection, objection. Oho. Sige, unsay Ako katungdanan ang pagtubag. Sige, Brad Objection, Cesar Miano, objection, ha? objection. Ato sang unahon ang sige, affirmative sige. side Oh. siya ang objection niya imuha sige. sunod. Unsay objection nato? Kategorikal na kong pangutana. Matod niya kaganiha wa dawata sa obispo. Dunay tulo ka pare, usa ka obispong ni dawat, matod pa niya wa dawata pangutana. Uyon ba siya o dili nga gibakakan niyang publiko? Kana mo itubaga. So Okay, uyon tubagon. ka Brad Cesar Miano sa nga nabasa niya nga giuyunan sa mga kaobispuan. Sa di pa ko motubag, ako sa ipalapnag, nganong di ko makahatag sa iyang gustong pauyunon, igsoon. Nga naman, tungod nga dinhi sa Biblia, nga naay hulagway, naay imprimatur, si Monsignor Cardinal Vidal. Dinhi sa maong Biblia, wala niya gidawat, igsoon wala nila gidawat ang Mateo 16:18. Kunang dili, wa giko na makak sa mga tao. Moderator's time, Brad Cesar Miano, alang sa kahapsay sa Naminaw, ang gipasabot sa affirmative, ang kaning gitawag og Confraternity Bible, di na imong gisupak. Nga matod pa nimo, dili nimo madawat, kay wala gayuyon sa mga kaparian. Gibasa sa affirmative, nga dunay pirma sa mga kaparian kaobispuan. Ang iyang pangutana, ngadto sa negative side, Gibakakan ba niya wa? gibakakan ba daw matod pa nimo, o wa ang mga tao nga Okay, mingon ka nga tubagon. wala. Okay, Tubagon, 30 Mr. seconds. Moderator, ang mauman. Mm. Wala na ko makaki ang publiko kay kanang iyang gigamit siya nga mga pari, nga matod pa niya mga pari madaw na tulura ka buok samantala daghan kay mga libro nga imprimatur sa Roman Catholic wala nila gibutang na. Wa sila muuyon na, manadi kina. Wa kay sila muuyon na ako pa. Okay, katapusan nga pangutana, Oh. sige na. Sunod nga pangutana. Katapusan. Matod bang yun nimo nga wa ka na makak? Klaro man yung kaay kaganiha sa publiko nga miingon niya wa dawata sa mga obispo. Ang akong pangutana, naabay mabasa diha nga wa dawata sa mga obispo ang Roman Catholic Church diha sa imong Biblia? Okay, ang tubag. 30 seconds. Tataw kaayo igsuon nga wa gani kay nabasa nga gidawat igo lang sila ni pirma sa imo kay sila may nag-imprimatur. Moderator's Kategorikal. time. Oo. Kategorikal. Sige, unsa imuhang objection? Naabay mabasa diha ako pangutana kategorikal. Naabay mabasa diha nga miingon si Cardinal Tagle, wa nako dawata ang Roman Catholic Church. Ngoy ang gisgutan gani. Naabawa. Moderator's time Oo, sa Biblia, wala na. sa Biblia nga imong gidala Brad Cesar Miano, do na ba daw matod kay mabasa diha nga miingon nga unsa to Wa dawata ang Roman Catholic ang Church. Roman Catholic Church diha sa Biblia nga imong dala. Okay na. Okay. Ang tubag, brother, Mr. Moderator, ang tubag, mauni. Ngano nga niing kung wala dawata. Kategorikal, Mr. Monitor. Ayaw gano. Ayaw pa na po. Kategorikal. Ay, nagsabot na Oo, ba ha? dili. Abi na kung dili manapo. Kategorikal akong pangutana. Abi na kung dili mo manapaw. Kategorikal. time. Kategorikal. Moderator's time, asa. Oo, dili. Sumala sa tuwa nga kasabutan nga ang pangutana nga kategorikal, Must be oo answered dili categorically. tubagon una dayon explain 30 seconds. Unsa tay imong pangutana klarohon? Mabasa ba diha Tapos siyang ang gihuptan nga naa diha ang gwapo kayo natong Santo Papa? Nga giingon diha nga wa dawatan niyang Roman Catholic Church. Mabasa oo dili. Ay katubag. Tubagon una, oo dili una 30 seconds katapusan na nga Para tubag. qualify. Okay. So, katapusan mo na yung pagkutana. Aton tubagon. Dili mabasa ang imong giingong gidawat. Okay, 30 seconds Oh, explain. dili mabasa ang imong giingong nga gidawat tungod kay wala man mabasa ang imong pangutana. Oo, dili man. Oh. So, ako tubag, dili mabasa ang imong giingong nga gidawat kay sa Mateo 16:18 gibasa na kaganina wala gyud hisguti sa ubang imprimatur ang Roman Catholic Church nga mao matuod nga iglesia. Natubag ang pangutana. Daghang salamat. Okay, pakpak. Okay.